matikoy, bantayan siya ko'y muli ko'y matikoy, bantayan siya ko'y muli ko'y matikoy, bantayan siya ko'y muli ko'y matikoy. Okay! Sakto! Bataki. So, trial pa to ha. So, karon na. Sige, tagang chance, tagang chance. Sige. Ah, kita to nakahe. One time. Sige, badayan. Bantayan siya ko'y muli ko'y matikoy, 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 bantayan siya ko'y muli ko'y matikoy. Sakto? Matikoy. Bantayi ang siyakoy, muli ko'y mutikoy, bantayi ang siyakoy, muli Paita po na niya. Pilay ka. Sige. Bantayan siya ko'y muli ko'y matikoy, bantayan siya ko'y muli ko'y matikoy, bantayan siya ko'y muli ko'y matikoy. Para po. Sige. Bantayan siya ko'y muli ko'y matikoy, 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 bantayan siya ko'y muli ko'y matikoy. Berlin. Bantayan siya ko'y muli ko'y matikoy, Sunod. Bantayi ang siyakoy, muli ko'y mutikoy, bantayi ang siyakoy, muli ko'y matikoy, bantayi ang siyakoy, muli ko'y matikoy. Wala. Bantayan siya ko'y muli ko'y matikoy. Bantayi ang siyakoy, mutikoy. Bantayan siya ko'y muli ko'y matikoy, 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 bantayan siya ko'y muli ko'y matikoy. Listen. Bantayi ang siyakoy, mali ko'y matikoy, bantayi ang siyakoy, mali. Sige. Bantayan siya ko'y muli ko'y matikoy, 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 bantayan siya ko'y muli ko'y matikoy. Wow. So, Bantay ang siya ko'y muli ko'y matikoy, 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 bantay ang siya ko'y muli ko'y matikoy. wala to. Sige. Bantayan siya ko'y muli ko'y matikoy, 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 bantayan siya ko'y muli ko'y matikoy. Second round na to ha. Second round. Dungan day basa kay para di masayo. Paulo, Paula. Okay. Dere na po. Ready na mo. Akbangan. Ready kayo. Paulo. 3, go. Paulo, Palwa, Paula, Paulo, Palwa, Paula, Paulo, Paula, Paula. Paulo, Palwa, Paula, Paulo, Palwa, Palwa. Oh, doon ka palwa. So, wrong. Paulo, wala. Paulo, Palwa, Paula. Ah, sige ma. Sige. Okay, 1, 1, 2, 3, go. Paulo, Palwa, Paula, Paulo, Paula. Paulo, Palwa, Paula, Paulo, Paula. Wala. Wrong. Listen kay siya. Sige. Paulo, Palwa, Paula, Paulo, Palwa, Paula, Paulo, Paula. Score. Sige, ma. Sige. Paulo, Palwa, Paula, Paulo, Paula, Palwa. Sayop. Okay, Paulo. Ikaw, Inday. Okay, Paulo, Palwa. Saan. Tingnan. Sige, Paulo. Sige. Mayan. 1, 2, 3, go. Paulo, Palwa, Paula, Paulo, Paula, Paula. Listen. Paulo, Paula, Paula. Sige, 1, 2, 3, go. Paulo, Palwa. Ano ni? Palwa, Paula. Paulo. Listen. So. Wrong yapon ha. Sige. 3, go. Paulo, Palwa, Paula, Paulo, Palwa, Paula, Paulo, Palwa, Paula, Paulo, Palwa, Paula. Upat pa. Paulo, Palwa, Paula. Sige. Sunod, silay ka. Paulo, Palwa, Paula, Paulo, Palwa, Paula, Paulo, Palwa, Paula. Sunod, si Migo.
Doon ako score. Sige, sige, may go. Maminaw sa ta, basta na mo recite, sige. Paulo, Palwa, Paula. Paulo, Palwa, Palwa. O sabi lang. Paulo, Palwa, Paula. Paulo, Palwa, Paula. Paulo, Paulo. Wala. Sunod. Aretang tiya. Sige, 1, 2, 3, go. Paulo, Palwa, Paula. Paulo, Paula. wala. Sige, napod to'y hapit ganina. Taga na to isa ka chance si Ate Jima. Sige. Paulo, Palwa, Paula. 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 Sakto. Sige. So, gipaak sa umagak ang pahak nga pughak. Umagak ang pahak nga pughak. Gipaak sa umagad ang pahak Gipaak sa umagad ang Patay. Sago na, gipaak sa umagak ang pahak nga pughak. Sige, maminaw ta. Arit ang milin, gananan. Milin. 1, 2, 3, go. Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak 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 Gipaak sa umagak Okay. 1, 2, 3, go. Gipahak sa umagak ang pahak nga pughak Gipaak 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 sa umagak ang pughak nga pughak Islas na ka ba? Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak. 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 Okay, sakto. Score bro. Okay, 1, 2, 3, maminaw ta, go. Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak. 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 Okay. 1, 2, 3, go. Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak. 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 Sakto. O, sige. O, isin. Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak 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 Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak. So, tagaan na to 1 score? Oh, nakalaho tayo man siya. Isin, tagaan 1 score. Sige. Sige nga mo. Marian Rivera. Sige, 1, 2, 3, go. Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak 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 Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak. Sakto, sige. Sikuan, kato pa siya. Marian. Oh, dape. Sa umagak. Sige, balikan. Sige. Sige, 1, 2, 3, go. Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak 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 Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak. Okay. Rachel, sige. Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak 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 Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak. Sakto, sige. Kani, wala ko score ani mo. Select. So, sige. Ugma na lang ta kung balik kani mga zero ugma. Sige, 1, 2, 3, go. Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak. Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak. Gipaak umagak ang pahak nga pughak. Wala na lagi sa bahala oy, wala mo sa YouTube wala na isa. Sige pa umagak. Siya na ikaw na. Dapat kumpleto. Sige, tagag chance. 1, 2, 3, go. Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak. Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak. Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak. Gipaak, wala iba. Gipahak na. Gipahak na dayon. Wala pa.
si Ares. Sige, 1, 2, 3, go. Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak, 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 gipaak sa umagak ang pahak nga pughak. Yan! Good, sige. Ang pito kapito-pito ni Pito Sapato. So, dali ra. So, okay. Start. Okay, 1, 2, 3, go. Ang pito kapito-pito ni pa inso to. Pito Sapato. Sige, tagang chance. Sige, minaw sa ta. Pito sapato, ang pito kapito-pito ni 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 pito sapato. Ay, dali, abay, dali ra kayo. Go. Ang pito kapito-pito ni pito sapato, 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 ang pito kapito-pito ni pito sapato. Nakawanag yun. No? Sel. Ang pito kapito-pito ni pito sapato, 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 ang pito kapito-pito ni pito sapato. Okay, sige, sunod. Wow. Sige, sa Ate Gemma. 1, 2, 3, go. Pito kapito-pito ni pito sapato, ang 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 pito kapito-pito ni pito sapato. Okay, yeah. Ikaw, Inday? Pito sapato, Sige. 1, 2, 3, go. ang pito kapito ni pito sapato, ang pito Nalibog siya. Sige, sa Esen. ang pito kapito-pito ni pito sapato, ang tulo ang pito ni pito sapato, ang pito na pito-pito ni pito sapato, ang pito na pito-pito ni pito sapato, ang pito kapito-pito ni pito sapato, ang pito kapito-pito ni pito sapato. Sa Ate Berlin. 1, 2, 3, go. Pito kapito-pito ni pito sapato, ang pito kapito-pito ni pito sapato, ang pito ni pito sapato, ang pito ni pito sapato. Teter na. Sige. Ang pito kapito-pito ni pito sapato, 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 ang pito kapito-pito ni pito sapato. Wow, sige. Oh, sige. Si like. Ang pito kapito-pito ni pito sapato, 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 ang pito kapito-pito ni pito sapato. Okay, good. Sige. Si Bryle. Oh. Score pro nga. Paminaw. Ang pito kapito-pito ni pito sapato, ang pito kapito-pito ni pito sapato, ang pito kapito-pito ni pito sapato, ang pito-pito ni pito sapato. Tagang chance? Sige, 1, 2, 3, chance. Kay hapit niya na human. Ang pito kapito-pito ni pito sapato, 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 ang pito kapito-pito ni pito sapato. So, score, Bryle. Si Milen. 1, 2, 3, go. Ang pito kapito-pito ni pito sapato, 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 ang pato So, wala na gyud. Sunod. Ang iho, hiwaa, ihawa. Ang iho. Oh, hiwaa ang unahan na. Hiwaa. Oh, hiwaa ang una. Sige. Apa si Bong? Ang iho, hiwaa, ihawa. Sige, 1, 2, 3, go. Ang iyo, ihawa. Ay, gawlaw. Sige, kasalang. Ihawa. Sige. Isa pa. Ang iho, iwaha. Sige, sunod si Milen. ang iho hiwaa ihawa, ang iho hiwaa ihawa, ang iho hiwaa ihawa, ang iho hiwaa ihawa. Si Brian. Ang iho hiwaa ihawa, ang iho hiwaa ihawa, ang hiyo iwaha iwaha. Tagaan kay murag nagpanitan pagid siya. Ang iho hiwaa ihawa, ang iho hiwaa ihawa.
ihawa, ang iho hiwaa ihawa, ang iho hiwaa Gamay na lang ka. Gamay na lang ang tayo. Di ka mo? Ayaw. Ayaw. Basig ikaw makaluwa sa kabuong nagingon. Sige. Okay. Ang iho, hiwaa, ihawa. Ang iho, hiwaa, ihawa. Ang iho. Sige, na. Sige. Ang iho hiwaa ihawa, ang iho hiwaa ihawa, ang iho hiwaa ihawa, ang iho hiwaa ihawa, ang iho hiwaa ihawa. Ano ba? Nandun ka na feelings ba? Kaya makuhaan din mo. Sakto. Hiwaa ako sa ihawa. Oh, Ate Berlin. Sige. Sige, 1, 2, 3, go. Iho hiwaa ihawa. Ang iho hiwaa ihawa. Ang iho ihawa. Sige. Si Inday. Sige, Inday. ang iho hiwaa ihawa, ang iho ihawa Ihawa. 1, 2, 3, go. ang iho hiwaa ihawa, ang iho hiwaa Sige. 1, 2, 3, go. ang iho hiwaa ihawa, ang iho ihawa Oh, si Inday dape, Si Inday dape. ang iho ihawa ang iho ihawa ang iho hiwaa ihawa, ang iho hiwaa ihawa ang iho hiwaa ihawa, ang iho hiwaa ihawa. Isa, 1, 2, 3, go. Ang iho hiwaa ihawa, ang iho hiwaa ihawa, ang iho hiwaa ihawa, ang iho hiwaa ihawa, ang iho hiwaa ihawa. Okay, good. So, sa Rizal. Score from. Ang iho hiwaa ihawa, ang iho Di ko kalito. Di ka kalitok. Sige, si Lex. Masisira mo yun. Ang iyo. Sige. 1, 2, 3, go. Ang iho hiwaa ihawa, ang iyo. Wala lang yun, iho yun siya. Last. Sige. Ang iyo. Anong iyo ba? Gane. Okay. Ang iho hiwaa ihawa, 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 ang iho hiwaa. Ang nakayatak na yatakan. Kami. Kasi ganahan na. Ang nakayatak na yatakan, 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 ang nakayatak na yatakan. Sasakto na to? Mana to? Trial pa to. Trial pa dito. So, sige, nakadawag na mga to. Ang nakayatak na yatakan. So, 1, 2, 3, go. Ang nakayatak na yatakan, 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 ang nakayatak na yatakan. Kadalo naman. So, sakto na. Hotel, hege ko masulti ako. Ayun lang. Sige, 1, 2, 3, go. Ang nakayatak na yatakan, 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 ang nakayatak na yatakan. Sakto na, sakto? Ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan. Okay, sakto. 1, 2, 3, go. Ang nakayatak na yatakan, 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 ang nakayatak na yatakan. Okay, go. Si Inday ang nakayatak na yatakan. Sige, Inday. Ang nakayatak. One, two, three, go. Ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatak. Si Isen, 1, 2, 3, go. Ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak nayakata. Ang nakayatak na yatakan, ang
Ang anak naman naman ay apple. Ang anak na yatakan. Ay, Berlin. 1, 2, 3, go. Anak kayatak na yatakan, anak kayatak na yatakan, anak kayatak na yatakan, anak kayatak na yatakan, anak kayatak na yatakan. Bakaw, go. Score, score. 1, 2, 3, go. Anak kayatak nyayatakan, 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 anak kayatak nyayatakan. Okay. 1, 2, 3, go. Anak kayatak na yatakan, anak kayatak na yatakan, anak kayatak na yatakan, anak kayatak na kayatak. Ate, ang daming mga bata dito. Dami kayo nagunaon. Watatoya. So, watatoya. Sige. Sunod. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan. Otro. Sige. Chansa. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na natayakan. Sige. Si Milen. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yakatakan. Okay to. Oh, ang balay ni Bilay libat. 1, 2, 3, go. Ang balay ni Libay libat. Abilay. Oh, Bilay. Ang balay ni Bilay libat. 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 Sige. Score. Sige, ang balay ni Bilay libat. Ang balay ni Bilay libat, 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 ang balay ni Bilay libat. Okay, good. Sige, aritang Braille. Ang balay ni Bilay libat, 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 ang balay ni Bilay libat. Okay, like. Sige. Ang balay ni Bilay libat, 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 ang balay ni Bilay libat. Okay. Murag daghang naka-check ronda. Sige, 1, 2, 3, go. Balay bilay libat, balay bilay. Ang balay. Ang balay. Butay ka ang balay. Ang balay ni Libay. Ang balay ni Bilay. Ang balay ni Bilay libat, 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 ang balay ni Bilay libat. Okay. Tumpak. Sige, score. 2, 3, go. Ang balay ni Bilay libat, ang balay ni Bilay libat. Ang balay ni Bilay libat. Ang balay ni Bilay libat, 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 ang balay ni Bilay libat. Okay, score. Inday. Ikaw day. Balay bilay libat. Ang balay ni Bilay libat. Ang balay ni Bilay libat, ang balay ni Libay libat, ang balay ni Libay libat. Isen. Ang balay ni Libay. Hindi, ang balay ni Bilay. Ang balay ni Bilay libat, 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 ang balay ni Libay bilat. So, wrong. Sa Inday. Ang balay ni Bilay libat, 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 ang balay ni Bilay libat. Wow! Si Dape. Ang balay, libat, 1, 2, 3, go. Sige, ang balay ni Bilay libat, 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 ang balay ni Bilay libat. Okay. Ang balay ni Otro. Ang balay ni Bilay libat, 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 ang balay ni Bilay libat. Okay, good. 3, go. Ang bilay ni Milay. Ang balay ni Bilay Libat. libat. Sige. 1, 2, 3, go. Ang balay ni Bilay libat, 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 ang balay ni Libay libat. Sayop no kay Libay ang last. Sares. Ang balay ni Bilay libat, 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 ang balay ni Bilay libat. So daghang naka-score ang relo ni Leroy Royal. Bakit ano na po? Imilay, mo na kami Roy. 3, go. Ang relo ni Leroy Royal, ang relo ni Leroy Royal, ang relo ni Leroy Royal, ang Sayop. Leroy. Oh, sige. 1, 2, 3, go. Ang relo ni Leroy Royal, ang relo.
wala na dyan. Reloy dyan niya. Tawagin na. Relo ni Leroy Royal. Ang relo ni Leroy Royal din ako. Surrender. Sige. Si Ate Gemma, sige. 1, 2, 3, go. Ang relo ni Leroy Royal, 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 ang relo ni Leroy Royal. Okay, good. Si Kuan, si Daffy. Sige, ang relo. Lagi il. Leroy ba Leroy? Yeah, 3, go. Relo ni Leroy Royal. Ang lero ni Leroy Royal. Ang relo ni Leroy Royal. Ang relo ni Leroy Royal. Sige. Ang relo ni Leroy Royal. Ang relo ni Leroy. So, Leroy ha, Leroy. Ang relo ni Leroy. Sige, 1, 2, 3, go. Ang relo ni Leroy Royal. Ang Leroy. 1, 2, 3, go. Ang relo ni Leroy Royal, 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 ang relo ni Leroy Royal. Okay, sige. 1, 2, 3, go. Ang relo ni Leroy Royal, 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 ang relo ni Leroy Royal. Okay, sakto dyan, sakto. Ang relo ni Leroy Royal. Ang relo ni Leroy Royal. Ang relo ni Leroy Royal. 1, 2, 3, go. Ang relo ni Leroy Royal, ang relo ni Leroy. So, si like, aritang like. Ha? Basi ka mao ka? Oh, direta sa imong pares. 1, 2, 3, go. Ang relo ni Leroy Royal, ang relo ni Leroy Royal, ang relo ni Leroy Royal, ang relo ni Leroy Royal. So, last na niya. Ang color sa purol ni Dolor di color. Ang color sa purol ni Dolor di color. Ang color sa porol ni Dolor di color, ang color sa porol ni Dolor di color. Sakto to? Dorol. Otro, tagay chance. 1, 2, 3, go. Ang corol Otro. Ang color sa porol ni Dolor di color, ang corol. Ang coral. 1, 2, 3, go. Ang color sa porol ni Dolor di color, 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 ang color sa porol ni Dolor di color. Okay, sakto. Right. Color sa purol ni Dolor di color. Ang color sa purol ni Dolor di color. Ang color sa purol ni Dolor di color. Ang color sa purol ni Last na to. Balik sinugdanan. Ang color sa porol ni Dolor di color. Ang color sa purol ni Dolor di color. Ang color sa purol ni Dolor di color. Ang color sa purol ni Dolor di color. Ang color sa purol. Ang 2, 3, go. Ang color sa pulo. Tagay chance. Sige, sunod. Tagay chance. 2, 3, go. Ang color sa purol ni Dolor di color. Ang color sa purol ni Dolor di color. Ang color sa purol ni Dolor di color. Ay! Sayo. Si Ate Berlin. Ang color sa porol ni Dolor di color. Ang color sa porol ni Dolor di color. Hindi ba to? Ang color sa porol. Tagay chance. Sige, 1, paminawa. 1, 2, 3, go. Ang color sa porol ni Dolor di color. Ang color sa porol ni Dolor di color. Ang porol. So, sayo. Ikaw, Inday. Ang color sa porol ni Dolor di color. Ang purol ni Dolor. Ang color daw na. Ang color sa porol ni Dolor di color. Ang purol Sa color. Ang purol sa purol ni Dolor. Esen. Ang color sa porol ni Dolor di color. Ang color sa purol ni Dolor kay di color. Ang purol sa Si Marian, Malor. Ang color sa purol ni Dolor di color, ang purol ni Dolor. Dagang nasayop jud ani, be. Arita dere nila be. Resel. 1, 2, 3, go.
Ang color sa porol ni Dolor di color. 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 Ang porol sa color. Ang porol na. Sayop. Sige, Lex. 1, 2, 3, go. Ang color sa porol ni Dolor di color. Ang color sa porol ni Dolor di color. Ang color sa porol ni Dolor di color. Ang color sa ang color sa porol ni Dolor di color. Ang color sa porol ni Dolor di color. 1, 2, 3, go. Ang color sa porol ni Dolor di color. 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 Okay, tampak. Natay gatayan na ang pito niya, isa ka 8. Chatir na og si Aris. Nora itong sagaon kay mo sila gatay. Og si Ate Jima. Unsa tong wala na? Katong buntod. Ang buntog mi batog sa buntod mabuntag. Ang buntog ni batong sa buntod mabuntag. Paminawan ninyo og din sa masayop kay kuha na ba yan eh? Sige, balik. Oh, Big sa tati ba dila kasi mauna. Okay. oh sige sila ring duha ang mo recite niya. Oh, ito. Sige na. Bato, pig. Ikaw gyud. Sige. Ang buntog ni patong sa buntod mabuntag. Oh, sige. Si Ares. 1, 2, 3, go. Ang buntog ni patong sa buntod mabuntag. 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 Ang Bana matuwi. Sakto. Oh, walo. Score ikaw walo. Ay. O wala masaya na masiyahan mabuntagan ni kuhaan. So, si theater na. Bahok man. Sige, paminaw sa mo. Hilom jud. Sige, hilom jud, paminaw. Ano naman eh? Okay, 1, 2, 3, go. Ang buntog ni patong sa buntod mabuntag. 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 Okay, sakto. Mabuntagan ay mi duha. Ah, dara sa Ate Jima. Ang atong mga mananaog, pero ato sa ni siyang parasaiton sa duha ka buok. Kung di ba siya masayop kay, kung di siya masayop, siya may mo daog. Nakawalo na mi duha. Oh, wala na mo duha. So, sa atong kuha natay first, Walo ni mintulo. second ug third. Sige, paminaw sa. Kay hapit na tamahuman, paminaw sa. Sige, 1, 2, 3, go. Ang kolor sa porol ni Dolor di color. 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 Sakto? Okay, ang sunod, ang buntog may patong sa buntod mabuntag. Ang buntog ni patong Sa buntod mabuntag. Sige, 1, 2, 3, go. ang buntog ni patong sa buntod mabuntag. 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 Okay. So, nanatay na mananaog. Kinsa to mananaog na to? So, si Ate Jima ang mananaog na to. Nasa score na 10 ang iyang score. First, si Ate Jima. Second silang duha. 0 si Lex. Ang prize sa second ug third may kanang itipo niya mo ilang tungaon. So, manana ka para. Karag pa na to nga mo. Sila to prize? Ha? Dila ko magsabang. Secret na mo. Sige, mga tag sa kong premyo be kay para. Yehey! Yun nga mga kabataan! Bata pa ako! I'm just 410. Ikaw mo ba galisugisod ay agi anilin mo na nito. Ano na kausap na lang gusto ko. Tawag ana bonakit ang bon ini mo kilid. Ang balay ni Milay libat. Ha? Ang bon ini agapak kilid. Ang balay ni Milin libat. Ona ni Milin libat. So, ang ato ang premyo sa first. Ginagmay lang sa kay 20 pesos bonus. trial. So, sa first 300. Second to niya ang third 100. Inside third. So, 300 kinsa to? Bayad di Kevin ato na. Makatambay Kevin ba? So, ang first, dawata ang imo ang isa kasakong. Kanya sa atong second ug third kay gatay man ni sila. Tunghaon na 100. Nila ang ilang tag 200 ug 100 atong ikuan. Kung makapanglaki na kayo. So,
namin happy birthday. I will mention di ay ang kato na miya na ako. Agay!